Day, day. Gigutom ka wala? Ambot. Ay. Mo palit man ka kaog snack. Unsa day palito nimo nga snack katong pan, katong naay gagmay nga mga palaman? O katong fish flat? Unsa may palito nimo? Ambot. Di ko kasabot nimo unsa imong kaunon. Iyon man kagigutom ka. Gutom ko. O gani. Gani no unsay snackon kay ako okay ra man kog saging nga sinugba. Wala ko. Unsa may palito nimo? Ganina ra makagisugod dili man ka mulakaw. Ganina ra man jud ka day. Papalitog snack, dugay mo lakaw. Gigutom ka wala. Ambot. Oh, abnormal. Dili jud ka mulakaw kay ganina ra man ti ka gipalakaw. Mulakaw ka dili. Ambot. Ambi ng kwarta bi. Natin ako, bye.